Dagbayan 6. Pinas astig unang barra, ikaduha nga batol karong gabi una. Yo, langaw sa inyo na bay. Big shoutout sa Polo Sports Bar, Pinas astig unang barra, DJ ECQ. So ana dia karon og syempre shoutout sa mga sayo kay ni ano. Salamat yung tanan. Rapolo crew. Rapolo na concept store. Check na niyo. Sa akong wala, gikan Misames, Occidental, Malayos para ni Ace. Al Joseph, MD, Andre, Marky. Sound to O! Gikan Babag! Malalas para ni CLVR! Yeah, shoutouts sa production. Siyempre shoutouts ni Ace Bay. Layo ko yung nagikan na labang pa na sila pinasisla. So, manang kwentos daw CLVR. Pili niya, una Ace. Pinasastigo ng barra. First round, yo, minata niyo bay. First round, Ace. Ikaduhang tunog, gikan na brigana, gihatagan na yung target para matest ang unang bara. Dini masuko, nubasa akong kaya, kay Klebar lagi daw ka na, napod sa gira. Pero matik maigo, ni Ron Bachamba, o dilikat kahupo, Ron balik sansa. Kung kumyan sa rakado, kay madisgrasya, tulok ang round, si Saybuhoy nga nako, basta mo rekta. Happy birthday, again! Yo, what's up, Kleba? Ang battle MC nga kusog kay magpabida. Iba ba mga unang-unayangan, mga brada? Kay CLVR stands for Cut Lava. So Cut Lover, di kang hayop ka? Kanang nihilak man ka, katong ikaw na mong sudan sa lamisa. Feeling for daddy, ya mas labaw kung mga ka nga pusiya ni asin. Haupit lover, juga tagaan, ti kagiring. Pero katong sa landlady ni Mr. Ben, buang ka. Batay mo ito? Tuwa sa'yo mata ba? Yatap daw, di siya lapu-lapo, pinasyagit pagkasulti. Mawaw si Ibar Banog G-Block ni mo, oy. Pagka-self-proclaim ko na yung hits eh. Mawaw si Ibar Banog G-Block ni mo, oy. Mga ni champion niya, katungo sa wala gani na pildi. Aw hinuon champion, ang bugas may daog, kay pildi, mga kapirminti. Kay pildi, mga kapirminti, tapdog, ulol. So ikaw kunuha itong iro, ang alpa. Feeling King Charles, niya puro ramang gani kasaba. Karon pasikat, karon pamatuti ba nga, kung surya puro rapataka. Pasikati mintanan, tamaki ang liog ni tata. Yes, proud, number 1 ko siya. Mo'y sulti aling kunto. Yang ulin niyaw, bulalo kayo ang ulo mong si Tokar pagkabulala kung panyang saido. Ang pangutana kung sa'y pasabot ni mo ato. Ang pangutana kung sa'y pasabot ni mo ato. Napay-style nga pugsun gidog multi, mahala na o walay punto. Di mo ko against sa inyong estilo, pero asa ang thoughts, what the heck? May pa-ambridge sa Mandawi, tula-pula po na pailinya nga kunik, bullshit! Muna na resulta sa mong sige o gamit. Mga feeling high, lagi kayo sa marijuana, maabot o sila og langit. Gara kayo, kanang hinambog nga source siya sa upon, na paskura good ko please. Balik pa bitch ako doon, akong pamitapon, akong angkol nga pulis. Taga-upon lagi daw, sas kusog naman nagkutay. Okay problema na daw kung mauna imong kalipay pero ako'y biglo nimo tungod sa imong tamaw sa kung kinumo ka magmahay o di ko si Biwen pero di sa kumutolerate og manuyupay yon sa tira nimo na ako ha. Pag si Man Bars linis sa past battle og reference about sa baraha kung si taho nimo kung chokes duwa nimong huwa na predictable kay ka mo maka-feel karon og chaos gituyor to na ako didto nga magkalat para karon ako'y mahipos ito surprise quiz. Kinsa ang battle MC kada 4 bar set pero mimuing og ha. Wala ni multiple choice, paminawa lang ni siya, sige round sa nimo Klebar, paningkamuti niya ha. Kay magpapildi ra ko nimo og di ko makadong og ha. Ha! Wanga ka. Piling may kayo reference og mga animal, kakingkoy. Wa kay lami ka batol. Paspas gi mo spit, halata kay kang naratol. Di na ko champion ang gunero, di bagon di ka buanga ka. Game. Yawa! Anghel unta ako ang kontra pero nikakak ang sotel. Alangan, normal nga anghel raman siya samtang ako ay Lucifer niya gipapuli ang kauban. Nga mas ubos pa og level.
tuog Lucy Mabikil nga pwede raman unta godong ano na nakugsunog mga pako nilang Michael o Gabriel mga nagpakarkangil. Mensahero o protektor sa Biblia maoy ingon pero di na panumbalingon. Kani gipapuli rong protektor di nakaprotektars ka og galingon. Tuod sa lanis mensahero, maong protektor kay ni biyahe. Wa katarog pag-impake na among ra gid Miss Azi kay tungod sa yok manggod ang nahatod niyang mensahe. Tuog siya mo puli o pangumpra sa kung unsay gipang tumod. Na di ay to mo pauli nga resulta sa iyaha di mo uyon. Di na unta, gusto unta akong magpugong, di na unta tustahon, kaya di man angay ang tinudon. Unya ako manahibong, ano, nipuli ning pahong, maong karon na tong susihon. Si Angelo nagyatag, 16 days before initial date, di-back out og kalit niya, gipapuli na iyang migo. Mauto ang higayon, nga sa taas nga panahon, mga nanuwat, humanaw ta sa round 2 niya, nga ano man to. Para ba ako ma-brainwash? Nga ang suwat kay apektado? Kahit kinahanglan kung mo-adjust na iyong suwat, pwede ra ipasa nimo. Kan siguro was mapuno dugang suwat, pero di malupix value, mapildi ra gihapon ning mga nakig-mind games tungod gagmay man sag IQ. Kay quantities mga nagpakarkanghel versus standard quality of gods. You may be desperate for us to end up even, but you can't defy the odds. Kay katuli niya gitagaan siya o pabor for the exposure sa kaubang nagpaka-feeling rapper. Nya ang tinuod ra ba mas dipili niya nga sa iyang problema o dili na sa ako ang mag-suffer. Karon nakapangutan na niyang buang kung pinuod bang rason pag back out siyang kauban o gituyo niyang ikay masyat sa laang. Tungod pangutan na kay nahadlok na ratol para makalma ka mo ni tubag ang mensahero na ni Goro maong mensahe giusab kay baw man siyang di ka mudi. Kung ikaw ni papulihon maong iya kang gipaon knowing you're so hooked up to the game kisa intended time di ka ka-wait. Napaon ra tungod sa atik and we know it ain't ironic that he really took the bait. May to siya kay kaibaw nga katawaan na sa diri. Unya isip imong agaon iya kang gilaw kay kabaw di siya kabaw sa daghan pa siya mabaw maong ikaw mo'y gipasaw ug bisan pag magsaw mo suwat wagi mo ipalag sa inyong spotlight ako'y pound wa mo gipasud sa ring by isip fighter need lang yun pang bonus round lamon ra mo'y bisag kinsa pang magtuga-tuga mga walang ikabuga di ba gini na ko Errol nga nagpilde si mong kauban bisan namong duwa tabang buha real talk. Di na sila mang-react, kung man sila kita, dugay man upload sprout. Nanimo di ko hangay maninood. Abi pa lang nga nakigdumot. Kasulagot kay ko, hapit na ko human, nagipabalik yung kong sugod. Tuog malangay ko sa pagluto, buang sa kong kainit, di doon nga agra mo og sugnod. Taas tuod ko kapasunon sa kong prepare, pero inyong suwat, di magyapon makargukod. Kung ganing kaupa ni Angel, grupong Michael o Gabriel, sa missions yuta kay masangit, pabati o lug kasakit, di sa tagyulog mo piyait, patagam tamog kainit, mga laksing mga panit, ni tabok manggug ng hagit, mag-antos karon laktos, aya kang makasakag balik sa langit! Sunog! Pagkatawa balik, raway lang, yung kanan. Down to Ace! Huwag ka reklamador ba nimo? Si Angel, ako may tiksuwat na to. Round to, game. Siya si John Clevar, ang Battle MC nga call center agent. Mga kontra, yang English-Englishan. Kung ako pa'y natiili mo no, aw, lami ikang patiran. Gara kayo, kaya dinagag siya mo take o calls nang hinambupas iyang silingan. O di kining gago. May trabaho kasi ang bayot nga mo sa sleeping lunch sa kisan-kisan. Mamayutoy ang puta. Kaya sa Sprout, pertini mong isuga. Duwa nila ni Ro, sipa kay ni Bataa. Di man gana, gingnan niya tagiya sa Sprout, ngari kabalo mamili kimsi, yan apil siya. So rebelde na kaana, big bisukol kas presidente agaw. Timaning di na ni matahag rebelde ang batang nagdako sa Mindanao. Kilas duwa nagpaka-rebelde, proud pa ning amaw. Hoy, Clevar, kana mga rebeldes amo atig harvest ranas among kakao. Ampaw! Apig si LBR, celestial na daw siya. Hoy, feeling hari, wa ko mahadlok ni mo, pusi ka. Celestial Dragon, sige suway ko, buli. Pwede ni mahadlok mo, sumbagog Celestial nga murag, monkey di Luffy. Ya, sabi siya sa Demon Beast, mong di siya basta-basta mga kontra.
O kung demon ka, dapat flesh imong ginakaon, dili dahon, bugo ka. Ako, dili demon o gaminado nga stoner kay gikan BSK, di ba? Pero lahi ako sa nang gamitay og bato demon kaya akong pag-stone. Hashirama ay ko ay kumpara di ta pariha ba yung breathing. Karon ikaw ni mamatay maka-realize ang kinabuhi na ay meaning. Kaya akong sayop nga ni atbang ka sa siman na kalmaraon tang nag-swimming, matuhog ding isda ka lapo-lapo nga murabag nag-spearfishing. Di kabalo kung nagtabangay mo suwat ni Jitro mga brad. Tupig pa yung fratman ninyong duha sa kakusog ninyo mag-exchange pad. Ay kuhadlo ka ninyo, oy wani kurat sa kinsa pa ang pasultion. Saktong gi-welcome na ka ni Shido, wapay magtiwas sa initiation. Kaya diba? Iingon mo nila iyo nga basic graduaan ng is, kaya pwede ra i-wordplay o magikon ng murag baraha sa parihan ni mga clever. So nagpaka-wizard na sa ni si brother. If you have something up your sleeve para sa S, now do you think this fight is over? Now I'm gonna beat up this mage just using 5-leaf clover. Og last, mauna ni ako ang ender. Magpapelder ako ni mo, di ko makadungog ha. Clever. Ha! Kaya ground sa buha nga, hindi niyo pakatawa, mapa G-Bars. Pati ay may pa-hero na lang, tapang ito ang mirta. Game! What up, Azzy? Aw, Ace di ay. Masok ko ba yan yung buwang o di makapag-hisgot sa yangan? Grabe ka feeling. Boss, sunod dapat na minus puntos basta pangan sa yuk ang spelling. Samot na wagway meaning. Kaya anong Azzy, anong Ace? Si Chris Ace, idol ni mo? Taga no po nga Ginoo. Ay, mo di ay. Nagpakarakang hil mo sa imong migo. Asi. Pero bisdak ro ni mo hang atbang. Di ka Ace oy Azzy. Nakas Queen. City of the South, lugas mga may klase. Mas may pagmubatsi. Bitch nga way pamanti. Mabalagbag ni Azzy. Kusabi through the cost that you see. Tawag ako Hebabi. Anabi ballin, bisag di Paul. Still shooting hot shots. O sudang nameplay sa PBA. Lahos pata. Buti man makaharong nga kung ano nga tao lava. O siya nga ng wordplay, bugo, mga tawa rin mga ganahan. Si Pabida dire kigwa, sinyalan nga taga misami sa Islas Mactan kinidayo, niya feeling rapper na kaayo, tuod yung unsa ka maayo, nilabang pa jud dire, tuog sa wak nilang pangbarter kita mahaylo, nga mapuno ramas insulto nga pangguba ng ilang produktong walay ayo, kay ako mo'y taga Nupo, nga mapugot sa us taga misamis, kay nidayo murag Majela, nyas taga Lapu-Lapu pa nakiglalis, tuod nakaatbang nga to bugok nga taga-upon. O sa kabugok na mo nagwalis, nakamalas lang gid karon kay natumong ka na ko dong sa kos inila ditong salbahes. Pero change topic. Uyaw nis is mga bayog dol. Usahay, lami lang yun ning doklon. Sunan ka, wato kalit barangay hall, bisag wa padad igsumon. Ang hinungdan, kawa mga ano, mado siya mag-release og kanta. Ya para niya, igotos mga local. Mga tao makaingon og team. Hadlok siya mga tao mag-join debate. Nya kay bawo naman siyang mga tao silang lugar di ganahan sa iyang tukar siya na line ni online pag-file og noise complaint. Probinsyanong piling may ang lyrics sa kanta di ra ba makapanglimbaut. Di na lang nato apilo nimong MV nga nakakas bukid kay stupid imong kontrar mong taga Sprout. Nya areta siyang tsura. Pamugas kayo og dagway bugal-bugal man na in town. Miyari ko, to get all the breads niya kung kontra, murag binang ka lang now. Di, manggot kay bao mo, di. Mo ni step iyang na-miss. Ingan ni dyan naman, ang purma sa pan, basta masubraan sa yeast. Di. Yes. Sige, na ko binuang. Naabot na ng kuspan, may insulto lang ning iyang kabugo. Kung sa ender ni ron maluro, nga bisag masubraan pa ni sa yeast, iyang skills, di gihapon na makatubo, huy undo. Na naunta ka sa ubos ko yugang hell. Mga sunod-sunod og style, mga mimiker. Mga sunod-sunod og style, mga mimiker. Nga puros pahaba ra ang sulod, unod sa rounds, murag cylinder. Latadong fanboy nga villager. Pangutok wa katubo, way pang cherry fair. Pag-add ni Leo ni Mos GC, that's the thing so sinister. Nya wala na ako'y limiter. 5 pound dala kung kayo, miski pa fire extinguisher. O produkto ka sa Chris Ace, dinisalbahes, malakas the finisher. Lamon na kadong, lubong sa kong matagluwa. Sa crown di ikakakakuha. Tungod, guwang rakaog nang, na mas guwang kong muduwa.
Ha! Sobraan na sa yes. Bay, medyo ko naglagot. Kung ako tong yes, ikaw murag pa na sobragi kumot. Round 3 game. Round 3 na. Padong na ni ma-finish. Ayaw ka ma-English. Ang mag-rematch tas Chinese. Siya si John Cleaver. Iki si LBR o pareha nga John pero dako may difference. Duha ka John giabot tunga ana it makes sense. Kay imong pagka John by Patrick. Akong pagka John by John Wick. Itiis na sobrang sagara. Dinamahadlok og gaba mo ni John sa New Gen. Isog wa ka kahinumdum ako'y bahala nimo og sagpa sa verse nga John 3:16. John 3:16, maong headshot. Pantuso ni makasasala nga John untay pangalan. Ang pagtira gamit Bible verse daong naibala ang kasulatan. Kay tirador ni fangirl nga mo just ifbe. Bisan ako nahibaw kay iyang giaksip ang ako ang kay iyang giaksip ang sina pangalan sa akong account nga dami. Kung ako din gichatan, hay kuya, good luck sa imong laban, wala lang, gusto lang ako magpapansin. Ang buwang ko dalipay, kayo. Ang buwang ko dalipay, gusto makatirag fangirl na inday, ang mo rin si Janice. Pag speaking, okay pin ako, nakitaan sa iyang speed. I-share niya ang poster, pinaka-caption, nakalimot siya nagduwa, kasi sige siya duty. Really? O magay ko nireklamo nga. Really? Walang tanin ni magkudawat kung busy ka bro. Wa man gani yung reklamo, nag-nap ko duty, galans break ra ko. Taga-lapo-lapo, imong kontra na anak ko ang kadaugan. Kaya ano, naaday kas panahong nagtinigbasay silang sundang. Malamang adto ginay-celebrate dito man si Magellan gipildi. Ala nga naman ang kadaugan ni balhin mo sa Mandawi. Pero ayaw kalimot nga karon ikaw ang niyari ti maning nakasakong mga kamot bay mausab ang istorya karon nimo masinati nga kadaugan balhin sa Mandawi. Crazy. Crazy. Kay klarong mismatch maning duha murag yatbang ni John Estrada ni John Cena. Ipanigurado ni mabunog. Pero gusto ka brutal ang kan kill you instantly. Assassination ni sa John nga murag John F. Kennedy maong uli. Shit. Assassination ni sa John nga murag John F. Kennedy kay kaning iat ba nga taga-babag. Critical nga mo uli sa lapo-lapo sa tong muagi ka og bunog ba mabunog ni nga walay kaso may pagnibak out lang ka brad murag anghel nga pagkaplano huyang pakakusog di ka palag maong CL panigurado. Og balik lang trabaho sa call center og adto pagsaba-saba. Kinangita na to imong bayot nga amo kay gimingaw na tos imong duga. At sa unang beses kong pagsalang, hindi ito ba no mala AJ nakatha? Panoorin mo kung mag-call center nang hindi namamakla. Nasa, LBR. Ha, may lami. Storya paros but-but. Sangin lang matang adik-adik nga siya dito si kagot. Mamayot. Basig ikaw. Na, by chicks ba eh. Ate, balik. Pinandi kay Tanto Salbahis. Ibalhin daw niya sa Mandawi ang kadaugan. Buang taga Misamis! Di ka taga Mandawi, ulay, buang! Country game? Karon ninyo maklaro. Ang pulido nga pag-construct sa tagsa-tagsa na kong berso. Kani? Construction worker pa o porma niya. Naong ra ang konkreto. Maong-maonan niya ang finishing. Sa niduwa nga way hinungdan. Gustong magkadungog iyang panganya, kabanga ramay makitaan, o gusto suryaan sa mga tao, ang pangalan ni stranger. Sakto ra jud ay nga nahukan ka sa way power. Pero nakasnipe na ranger, imo ning gibuhat para sa dungog. Huy amaw ka lame sir. Waka dungog ato, mao toy sound of danger. Rodrigue, balik ba? Wa kaya ayo nga makontra bisan asa pabantaan nga akong parahon. Di ka mahimong hangaron, buwak-buwak ka kakaron. Para nila imong rounds by patapon samtang ako kay ilahag yung huwaton. Tag-as kay grounds niyang sud puros parodialize niya viral issue, desperado nga katawan. Kanina inani nga rock battle ba sinasinara lami kayong pakawawan. Kayo din niya mubunot og mga parodialize niya. Di ka mga funny phrases gikan sa mga influencer. Makakuha ni og reaction.
Ug mao man di ay sa Rapolo di ka angay dat sa tagakay ka paduwaon. Kay wa kay ka nga pagka rapper o wak mao na saktong definition. No wonder ilang batch sa Brigana kay tawagon na nila Provinciano Edition. Duha tulo re ka mao manuwa ninyo ato. Mao ang resulta perting gola. Si Tata og Leo perting mahaya gipaduwa kag Brigana. Kaya deserve nimo. Deserve nimo lima ka ato siya si Mr. Kelai akong lubot, yang kontra pod si Mr. Don't Do That. Ang usa scratcher sa una karon rapper na, ang usa murag adik nga nalubat. Wag ayo mga playera ba. Hapit na gud mapahak o ni Leo sa sigpang count. Pero may na lang sadto nakaanas Leo. Mas may papaduwaon mga taga-Sprout. Wa man god mo skills. You're just a bunch of fanboys nga abunda og panghog sa internetan mo tan-aw lang og flip top. Dayon so dog battle nya performance pa na slip ups kalamig yung ipangbundak diraong gusto ra mo sikat awag isud kini Leo ron sa bitag para mahunong imong kiat kay di na pang rakulong gamiton na ko ron imong 45 nga vintage nya sa Leo pud tiga tirahon mga samat kag mga buslot o bisag silence di na maghilom samad silence natagya na pud resulta pildi. Di man mamilig saktong words. Focus naman sa tudlo yung elementary teacher. Kabataka lang og enter, wala lang yun ni surrender. Saba nun kayong kadaugan ni Lil Silence, kiwa ni mo tarong ang silencer. Maon na, piling limpyo mo trabaho. Maon na, piling limpyo mo trabaho. Yaagi di ay kay galama. Rhyming pataka, baga basa, way ayo nga gama. Batia, sa tanom sa Sprout pa man natumban ang wakaron nalubngan naklaro gid nga bangay nga na pagtagya bra. Nga mo na paghilom may manang higta ni mo ang liog. Pwede ra baya ka mo punchline natog. Di ka makabantay nga masamad mga kuslot kay kada tira ulay tingog. Na suwat ra magsuwat. Di man maguna suwat ra magsuwat basta kay marayom lang. Usaon man nimo pag-excel karon sa game B kung wa ka maghuna-huna og game plan. Ako, ascending to be the champion because I got the skills to be aning ato ang competition. I even passed my limitations aron matuman akong mission. I got my eyes on the grand prize. Ikaw dawat lang sa consolation. Di ko mauli nga pila re daoy. Pwede man di ay padakon. Winner gets all maoy tumanon. Kani mo hila kay guli sa plite. Di makabawi kaya ang consolation na deduction. Di ra ba mo to? Abi meron niya fake news. Buang gipirmahan sa kontrata kada naay wak na linya naay minus. Laay gani nga season sa unang bara. Og kamo ra mga talang ni apil para sa kaugalingon kong kalipay og gamay nga palipay ninaog ko sa inyong level. Para unanis mga bag-o. Ngano daw ako kay ni Sikil? Ako ang bug sa systems mga error o sa gihapnig nga mga bugo. Ako'y maayo nga bikil. Kung sa turnaw ang makita ang laing maayo. Si LVR ang anaan as iyang pick. Bisag di patantong sick. Ang tubag, I was chosen to play this game. Ikaw o Saras random pick. Akong trick. Ang karakter nga gibarugan. Assassinator, X-Fighter. Heavyweight nga stoner, mas musiga pag na-highlighter mong rank is getting higher. Part of the game, dira kay player. Writings are alike to a game master, dili gikan sa randomizer. Buang ka ha? Mo nang, Azzy, go back, go home. Pwede na ka musaka, balik sa langit. Okay. Pwede na ka musaka, balik sa langit. Go home na. Wala kay dag-anan. Igna si Angel nga, ang Apollo is LVR's hell. Kung di ni inyong Wonderland. Yes, Will Silvian, papangato ka boy! Rapolo, Dakbayan 6. Pinasa Sting, unang bara, kadwa ka batol, kadwa ka una. Ace versus Silvian, papangato balik boy! Judge's decision, 2-1 para Silvian. That was Ace. Okay, shoutouts. Rise up. So, yung nakita shoutouts yun. Your shoutouts, Spark Productions, Grillux, Jetro, Kian, Josh, Lucas, Jimboy, James Russell, Baba, Milvin, John Dim, Masteo, mga homies Pansat, Kid with a Big Dream. Huwag sa tandan. Ako, TL nga ko ando, bayot ka na Azzy. Shoutout.
Yo, Penpluma day, si VLR versus Ace. Murag ako rin i-vote ni Ace kay tanong silang battle na something to do with kung kinsay epektibo sa ilang performance sa material na gamit. Pero para sa kuha bay matabunan gid ang material na gamit ni si VLR ang Ace ko. Pero gahay lang battle eh. So, round 1 para nato na po yung mga starter ato si Ace niya. Then si LBR ganato siyang angle ato. So, ganahan ko sa punto niya sa round 1. So, para nako round 1 niya. Then sa round 2 sa punchline count dapat siguro na gibase. Sa punchline count na gibase. So, 1 o 2 si LBR. Then sa round 3 mas dagag ni konekta si Asia ato sa iya. So, akong gibutan si LBR. Show the silence, butan ako to 1 para ni Klibar. Round 1, round 2, i-attack ako Klibar. Punchline count. Pero props kaya po sa round 1 round 2 ni Ace. Hindi yung pong nagamay. In round 3, ni Ace. Pwede pa siya mga jokes na to. 2-1.